Ako'y gi-question sa principal. So mga ka-idol no, nakita ka dire karon sa balay nga katong giingon ako ninyo nga akong amigo. So naata dire. So ako lang siyang gikulat kadali. Kay murag nagsuot pa siguro tog tuxedo. So naata dire mga ka-idol. Naabot na kita. So kadali lang mga ka-idol. Tanaw na to ang iyang tubag. Oh. Kay murag mahadlok daw siya manubag mga ka-idol. Gusto niya nga magpatudlo kung unsay itubag niya nga. So dili man na pwede mga ka-idol. Kung unsay tubag niya maorigin na siya. So pabuton to kadali mga ka-idol. Wait lang. So hello mga ka-idol no. So sa giingon ako ganina nga naami adtuan na ako'y adtuan nga katong usa ka amigo nako na mawala gito nasakitan siya, broken hearted siya. Giingon ako ganina nga dito nako isulod ang iyang kaagi sa lyrics nga kanta nga buhaton ako. So iyahang kaagi mo'y akong buhatan og kanta mga ka-idol. Mapa-original man sa version. So sa mga ka-idol na to diha nga wala pagka-subscribe no. So ay nagdugay mga ka-idol, subscribe na mo para makita ninyo og madungog, makita nga akong video nga gina-upload. Labi na sa mga Bisaya version ako, sa mga original, ug sa mga moabutay pa nato nga mga kanta. So nanata diri mga ka-idol no. So akong ipaila-ila ang suod na kong amigo nasakitan kay kini siya mo lagi ang iyang partner gisalikway na siya mga ka-idol no. So sakit jud kay mga ka-idol no, gisalikway. So sa mga nakaagi diha gisalikway unsa inyong gibati mao po na gibati niya. So ako ipaila si GR. Ako dahil si GR. Apelido kay nimo ar? Akong apelido De La Torre. De La Torre. So naamoy isa ka anak. Nami isa ka anak. Unya unsa iyang gibuhat karon sa imo ha? Ang akong gibuhat sa iya Dili ang gibuhat niya sa imo ha. Ang gibuhat niya sa ako ang akong lagan nga ganit siya sa ako ang pag-move on na lang. Tapos ingon siya sa ako ang Sige natin mo ka. tapos ingon siya sa ako ang wala siya gusto Uy. Ako nagsilos ko siya, sobra daw akong pagsilos. Mao to nga napulaan sa sako Mao nila. Mao daw na nga rason. Na rason. Okay. Iya kong yaan. Gisalikway na ka. Gisalikoy na ko niya. Okay. So sa una sa di ba nanarbaho man na siya? Nanabaho. Sa wala pa siya nanarbaho, wala po ka nagduda nga o nag-expect o basin mausab ang iyang pagtanaw sa imo ha. Unsay paminaw nimo sa imong paminaw sa una katong nagkuyog pa mo. Murag nana siya pagbag-o. Murag na adyo siya pagbag-o. Mao to nga gusto siya narbaho. Gusto siya manarbaho. So, mao na mga ka-idol no. Pero disclaimer lang mga ka-idol no. Daghan mang mga nahitabo nga ingon ana. Digid nato mabasol ang sa tao, di kita kabasol sa tao. Ang basolon nato ang kahigayunan. So mao na mga ka-idol, nga tanan nga panghitabo naagi na siya hinungdan. Wala tay dapat basulon kung nausab siya, ibig sabihin dili siya seryoso sa imuha o dili siya para sa imuha. Ana jud na mga ka-idol, pero kining giingon og tambag mga ka-idol or suggest kuan daw mga ka-idol, ani daw na siya. Kung magtambag daw ka og tao, di daw ingon nga ingnon nimo nga mao gid buhata. So, akong ikasuggest sa imuha or ikatambag sa imuha, wala ko nag-ingon nga mao gid buhata. Ang makuan ako sa imuha, may pag dawaton na lang nimo jud nga kana nga panghitabo kay kung once ka dili nimo dawaton, masakitan gika hangtod sa hangtod. Mangita kag paagi nga makarecover ka. Kay naa naman nga sitwasyon anang lain mo kay mamugusta niya, wala na. Kita ray magantos.
Oh, pero ang nakaapan mong diha, ining naamoy mga anak. Mao na makabara. Pero ang anak napamangkay igsuon. Oh, napamangkay magulang, manghod. Oh, di na angay kabalak anar. Pero ang ako masuggest po, ana, daghan pang babae ar. Kung dili na gyud ang tao, dili na gina siya. Once nga moingon siya, mobalik siya, kay naka-realize siya, nakaamgo siya, ngayon anak, ay, dili siya tinudanay. Mao na siya. Ano akong so mga ka-idol, no, kadali, kay naabot ang kwan sa kong motor. So balik ta mga ka-idol, no, medyo naputol ang tagamay ganina kay akong motor ang good mga ka-idol. Pag subida, sus, nitirik mga ka-idol. Pag ungot sa, marag ungot ang piston, marag dugay na nako, wala na change oil mga ka-idol. Pero sayop gyapon na nako mga ka-idol, kinapabayaan ako akong motor. Wala di ta kabalo ba. May naana day, kasagaran ginagamit nako. Sakinan man good mga ka-idol, mga pila na kamans ang motor. Napasagdaan na. Mao na ang motor gibili nako sa ubos niya. Nagpadala ko og oil niya para maayo, para makauli ta mga ka-idol nga safety. Okay. Balik ta mga ka-idol. Diri kay GR. So sa inaana nga mga pangitabuar, mao nang ipangutana tika, ang witness nato ang atong mga ka-idol, ang mga subscriber o followers nato. Mao na yung witness nga sila ang witness nga yanhi jud ko dire para ang istorya sa imong kinabuhi sulatan ako og kanta. Di ba? Uyon man ka nga ang imong kaagi buhatan na tog kanta. Di kanang sakto gid nga pagtando nga uyon ba jud kay ka? Ayos ba kayo o basig kontra ka ba nga ang imong kaagi buhatan na tog kanta? So ang saksi na to dira ang atong mga subscribers, mga minahal na to nga subscribers diya, mga ka-idol na to nga nagasubaybay perminti sa atong channel. So sakit mga ka-idol, no, nga inaana nga pangitabo, pero daghan pud nga pareha niya mga ka-idol nga inaana pud ang nagyan. Mao na nga ang uban wala kagwanta. Mao na siya nga murag nagmarkabahala na lang. Tangka nga mao na delikado. So ay ginagbuhatar ng mga dautan nga plano kay nasakitan, mali gina. Nya kini sa akong pag-anhi ang imong mga gipantubag na mo koy mga pangutana karon. Ako dito na nako na isulat sa balay. Kanang kining video reviewon man nako. Isulat nako na. Unsay mga dapat dito. Asa ba mo kailangan ng asawa niyo? Nagkailami sa akong asawa. Sige, mo tiyong Nagkailami sa akong asawa dito sa Alco, sa Cagayan de Oro. Cagayan de Oro? Anong naabot po ka dito Cagayan? Nagtrabaho dito. Una akong trabahoan, nila ko als. Akong trabaho ko lang farm. Wala na trabaho sa farm. Karinderya na trabaho. Unya, kanang imong di mo na ito matawag og asawa ko na kay nakasal bang wala? Wala. Kuan lang siya. Kalib-in partner lang. Kanang kalib-in partner nimo asa nimo na nakaila dito ra pod. Dito ra po. Sa imong trabahoan. Ito sa ayun akong gitrabahoan silingan mi. Silingan mo. Silingan. Unya trabaho po niya dito. Balay lang. Taga dito pod yang lugar yo nang nagtrabaho ra po siya dito. Ayang itrabahoan taga Cagayan asa sa Malitbog iyang lugar. Ang Kinon Malitbog, taga Malitbog siya. Trabaho lang siya sa Cagayan. Bali katabang siya dito. So pag wala man kay ko ka subaybay ko diri ba kay dugay-dugay po kung nawala ning lugar. Unsa nga tuig mo naabot gani dire? Itong last nga eleksyon. Ang nang adlaw nga katong eleksyon karong katong last na katong.
Katong last nga eleksyon. Unsa kay last 2018? 18? Ha? 19? Dili. 18. 18. 18. Nagsawa pa na ako kay COVID-19. 18. So kanang anak ninyo dito na gibuntis. Dito. Dito nanganak. Oo. Ah. Dito sa ilahang lugar, Malitbog. Dito gid sa balay sa iyong ginikanan. Dito mo. Ilahang barangay, ilahang... Ang tribo sa imong asawa, Bisaya. Bisaya. So pag-ipon niyo diri 2000, nabot mo diri 2018, 19, 20, 21. So 3 years. Sus gamay-gamay paging bata. So karon wala pakialam ang unsay kuan sa mama ng anak ninyo. Unsay mensahe niya dito pag adto nimo. Dito sa ilang lugar. Dili. Karon lang bago ni adto magkagjinsan, di ba? Oo, ako nang pinsan sa akong asawa. Ang kamot ko nga, magpapos sa akong asawa, magpasaylo nga, na kuan ba nga, magpasala ko siya nga, sobra ang sila siya niya. Dilitluran ako siya nga tabangan, wako niya gipasaylo, gilakan ako maayo, dilitluran yun. Moto nga, naganyo ko siya, kiss lang. Ako, gidakop niya ako, kikisan ako niya, gibira-bira niya. Gusto na ako sa gakson, isa mo pagapos, likay-likay. Moto na, sobra kasakit akong dughan nga. Muna yung gibuhat sa kuha nga, sakit yun kaayo nga. Isa likoy ka sa atong asawa. Bato nga. Ito nga. Pagkuan nimo, di ba? Mabalik ta sa katong pagsugod niya panarbaho. Pag mga pila pa lang kaadlaw, gikan pag narbaho niya, nagduda na ka. Pagsugod niyang trabaho, Oo. pagsugod niyang trabaho, lambig pa mi, Oh. tawag-tawag. Niya, manawag siya ako, kini siya manawag. Niya siya, sa lambing kami, siya, silo siya, di ko pa panangin nga, maglakaw ko, masayro. Gusto ko, mauto nga, pagtubag na ko ng sayro nga, di siya mutuo nga, asa ko padulong, ito away-away, away-away dayon. Tanan akong ko nga, kung patugan ako nga, asa milikan, sayro lang, ano. Ito nga, dagan higayon na, kuan, dagan siya stress ako nga, silos-silos lagi, matong, ano sa kuan nga, magbago na lang siya, magpamug-on na lang na siya. Sakitan na siya kay naganda ko na istorya siya nga sakit niya istorya. Ito mo na Ani na lang oh. Kung unsay desisyon niya, pabay ang desisyon, ayaw na gugukura katong nagdudluhod ka. Inoon tama man to. Ay may portion gyapon nga tama to siya kay para lang sa inyong anak. Oo. Pero disclaimer lang ta. Tanan man gud nga inaana. Pagita ko. Hindi mo pa nang pamugos. Magbalik-balik na po nang pagkitabo. Oo, masakitan na po ka. Oo, inana ba? Kung unsa lang yung desisyon, sagdan na lang nimo. Ano na? Di ba nakita pa mga itatong dito sa malungan. Oo. Nakita pa mga itatong dito. Okay pa malagi mo to. Okay, okay man siya binatan. Bato na, sobraan ako ang pag-istorya siya nga dagang istorya na sakitan siya. Mo na lagi, ngayon lang ko paselo siya. Inuna akong nag-istorya sa inyo nga sakit para sa imo, ituyo na ako na para hindi din mo mabuhat. Mo lang din nga, ngayon ko paselo sa inyo. So wala gid niya gidawat. Hindi gidawat. Siya. Tinood lang, mahal kayo na po akong asawa. Malap kayo ko sa akong asawa. Siya pa ang anak. Kung pag ato na ko sa dinsan, may kapasyalan mo. Kung Kanina gawat ko ko atong- na ito, panggaon ito kamayo. Kunin daw ko sa ang sinugdanan nga pag-adto nimo ginsan. Nagikan ka diri buntag, Hapon. hapon na. Nya, pag abot ako hapon, mga inaron may nagikan. Abot ito, gabi na. Oh. Nya, pag abot ito, nawag ko sa iya ha. Ang gitawagan niya.
Kasi tuyo nimo ana sakit kaya naghilak ko. Itawagan nimo nakas gawas. Dili na ko sa ilang compound sila Compound. ay sa ilang Malagi sa gitrabaho niya. baon niya. Na duwag dagan-dagan man sila area. Oh, tawagan nimo niya. Tawagan ako nga. Tawag na ko mingon siya nga kasi tuyo nimo. Ano ko nga mangayo lang ko pasaylos nimo nga ko din sa jinsan. Lagi salak semua. Ikaw ba inuwi ng sala? Panoy na Pero wala ikay sala. wala sala. Yan, iingon ka nga nakasala ka. Wala siya nag-ingon na sala. Ikaw mismo, ang nag-ingon lang, na nakasala ka. Pero wala kay binuhatan ng sala. Wala. Ang akong sala siya, igaw lang ko na nilos. Normal man na. Kay layo man. Oh. Kita Kaya pag abot dito, nigawa siya. wala. Ginanggay na akong Wala ka tubangan niya. wala ko tiba nga. Pagkaugma na lang, anak. May ato siya sa kuwan. Asa ka natulog pagkaugma? Ay, ato, gabi una. Naaman to ilang sinaligan ko sa kuwan. Ipatulog ko sa kwarto. Walay habol, walay unlan. Pero na biscuit niya, na electric pan, katriman. Oh. Higda lang ko dito nga, naglukot lang ko nga. Di ko ako'y tarong tulog, nagnono ko siya. Higda, makasaylo ko niya. Tawag na ko siya, kasi di na siya makontak, siya mag-reply sa akong text, sa online, mag-Facebook, di siya ga-reply, tindagan ako mga sent, di siya ga-reply. Ano na yun, mauna lagi. Sa ako pang umang ko nag-ingon nga, walain, dagan siya kasyat, dagan siya Dagan siya ka-chat. No, dagan siya ka-video siguro-guro niya, ano ba, Uy. wala nakabalo. Yeah. Katong pagka, di ba natulog ka dito? Walay unlan, walay banig. Walay habol, muskit ra. Electric pan. Pagka uma, itubang ka niya. Halos di siya mag-atubang sa kuha. Yun sa iyang rason. Tingin siya sa kuha nga, ano ni anak mo kada sa site, pabaga kag naong. Uy, Ayaw ko pakaulabi nga nakaibuhat sa kuha. Hindi na ko na magwanta kung hindi na ko buhatan para makapasaylo lang ko sa inyo. Ito nga, duduran din ako siya nga. Ngayon lang pasaylo siya. yan yan. Pagkatubang ninyo, lihod kasi ha. Oh, dito sa ilang trabahoan, kita ang gari siguro ilang amo, ang babae. Uy, Inanak ko magmasa ng asawa, ngayon lang ko pasaylo. Hindi lang ko namin. kwan. Ang chismis diha, na siya lain. Sa imong paminaw, tinuod na o dili? Hindi ko ka, sa mga nailain, Oo. ito kayo, nag-ingon ako kanya akong nag-ingon siya nga. Ano yung pagkumangkon? So, ang imong kuan karon, ang imong plano, ang kamot na lang ka nga makarecover ka. Mag-move on na lang. Mag-move on ko. Halimbawa, mubalik siya sa imo ha. Nga inana, example, sa pagtuon nimo. Kaya ako di man ko makadesisyon na tinuod ba. Sa pagtuon nimo, sa pagtuo sa imong kaliwat, sa imong igsuon nga nakasala na imong kalipin, nga mubalik siya sa imo ha. Dawato nimo. So, sa ka tinuod ko, tinuod man o dili. Kung dili, tinuod. Kuan, dawatan ako kung dili tinuod. Yeah, example, kung dawato nimo, kung mag-inana na pud siya balik, kaya ka nimo na pud na tubangon kung kanang problemahan na pud. Kung nana ang sa stasyon mo, mauna, hindi lang ko pagbalik siya. Kung nana ang stasyon, magbalik-balik ihang magyapon. Kung magbalik siya, muna yung binatan, magbusit magyapon. So, naman ta karon sa tubangan sa mga subscriber no. Basig makita ni sa imong kalipin partner kung sa imong mensahe dito sa iya ha. Kusga lang imong tingog kay medyo ilayo ang kamera. Sige, sa imong mensahe nimo sa iya nga wala nimo na istorya dito o na istorya ba nimo dito pwede gyapon usbo nimo dire. Sa imong maistorya sa iya ha. Ate, ito ko sa
minsan na nangayo ko pasaylo nimo wa nimo duhata ang pasaylo idudluran ta kasi mga tubangan na kita nandun pa sa kuha asa kung asa ka karon tud karon mahal kahit ka inilap kay kusimo So mao na imong istorya. Ang to mga ka-idol ato siyang pangutanon kung kaya na ba niya mag-move on kay sa likway na gid di kay murag sa likway gid siya. Ato siya pangutanon karon kung kaya ba gid niya mag-move on. Nya kaya nimo mag-move on na kay naon nimo nga doon na lang mo sa imong anak. anak na lang dito siya na mismo siya man na mismo nag-ingon sa kuha nga pagbubuo na lang di na dito ka mapasaylo ano ko gusto sa imo ha Kasakit. may ingon niya sa kuha nga pagbubuo na lang dito gusto sa imo ikaw lang din ang sumpay sa kinabuhi ikaw lang pinakamahal nga babae sa maramang kung gisalikway ito nga istorya ang tapos sa imo ha kung likay-likayan ito nga ako mabanta nga taon mapakita ko sa imo ha tawag ko sa imo ha yung ka nga busy ko marang manilka ka sakit sakit kayo pero okay lang na singa-singa ko nimo mahal mo kay ka. Okay. So nadungog na to mga ka-idol no. Mao ito ang iyang mga panubag. Sakitan siya ang iyang gibati. Iyahaging gi saysay sa ato ang iyang ang mga panghitabo sa iyang kinabuhi. Iyang nadangatan karon. Labaw pa sa pandemya. No? Pero kana mga ka-idol siguro sa mga subscriber nako diha kana iyang kaagi naagian anay nakaagi ana sa inyo ha pero dili na siya lalim bisag ka mo mga ka-idol no di lang nato i-judge ang usa ka tawo natural man ang silos-silos sakit na kuan magsilos ka ang tao ibig sabihin sakitan to magsilos sos yung sao na ng mga ka-idol niya pagkahuman ang silos niya sa likway naman so wala kitay mahimo kay kung dili na yun sayo na ng mga ka-idol di ba ang taong dili na ayaw kubsa ang sayo buhaton mga ka-idol comment lang paki-comment example mga ka-idol be kisay kisalikway dia kisay gibiyaan dia uban dia mga kasado pa kisay gibiyaan dia unsay imong buhaton biyaan ka paki-comment down lang mga ka-idol no comment lang mo kung unsay inyong mga istorya unsay buhaton ninyo kung biyaan mo kadalian ang mga ka-idol ang tupag anak kung biyaan mo kita lain bitaw mga ka-idol sakit ng panghitabo pero more na masajis na ho kung biyaan ta kung di na gid sa to dawaton na to bisag sakit kay pagkaugma ugma sunod ugma mawala ra na mga ka-idol Nyam lakaw na ko. Ako'y lakaw. Tubag yung isa sa iya man na Sabi ng apel ko ba? So sa mga wala pa naka-subscribe din no subscribe mga bago na kong ka-idol da pinduta ang bell para updated sa bagong video. So managi no si GR de la Torre sakit ang yang gagi mga ka-idol no sa mga gustong mag-comment ayaw lang kayo siya i-judge siya kay medyo dili po kayo siya kabalo mong istorya kay dili siya sanay matubang sa kamera mga ka-idol niya nang inapod ko niya nga okay ba ka kung istoryahon tika ali share na to sa uban ana man ang mga ka-idol basta once nga na kamera i-upload nimo or i-post nimo bali i-share na to ang iyahang kasakit para dili lang kay utong niya iyang iluom
gi-share niya sa kadaghanan. Dili lang sa mga silingan, sa mga kaila, sa mga igsuon, kundi sa tibuok kalibutan sa mga subscriber na to diha nga asa nga nasod. Labi na sa mga Middle East, taga Middle East na mga Pinoy dira, Pinay. Lisod nga kaagi. Okay, mao lang na mga kaidol. Atong taga pagpugay si GR. Nakayanan niya ang panghitabo. So kung dili na gyud naapay mahitabo nga pagbalik, dili ta kabuot sa ilaha kay ilaha na. Ang luoy lang nay anak. Mao lang na mga kaidol ang akong istorya. Medyo gabi na po mga kaidol, no? So ato nang putlo ng video o katong pang-istorya niya dito ko magkuha lyrics mga kaidol para sa kanta mabuhaton ko para sa iya. Okay? Okay na. Let's move on. Di ba? Daghang babae. Daghang mubiya, daghang ikapuli. Di ba? Ano na mga kaidol? Thank you mga kaidol. God bless.